Dadad, danakon. Ngayon tampay. Anyaman datay kalukuan ka nung ngayon naramid mo diyas kulaan niya. Awan mo ta, daday. Awan mo tada, di nga nakapasangit ka kano ti eskwelaam. Kudinamag ko lang daday nun niya ti paborito na nga makan. Inamag ko lang mo dadi nun niya ti paborito na nga makan nga kapay garot na nagsangait. Madik ka mo ay ta, daday. Madik mo nga, ang paya ka sa ano tinapasamak. Kunak na daday. Biboy, anya ti paborito nga makan takke. Nga, ay nabaw. Nagbangsik mo namin di sang aw na daday. Agat takke, no? Kasi ma'am, ay na po, nagluko man dati nga ubingan. Sige ma'am, takwa, katungtungag. Sige, good ma'am. Thank you. Edsel, may kamantoy! Kaya daday. Ay na, apo anak. Ang pahayan niya magkano di kapilusupon nga naraming mo di eskwelahan yan. Apig da daday. Ampay adadadi nga. Nagdamag ka no anak ni Mamyaw. Noon niya tisindayo itatay bigat. Kapilusupon ka no mamutay. Datay insong bat mo anak ka. Madimot ta daday. Uy, baga lang mo, jisinda tayo. Baga lang mo di sinda tayo nga. Ang payahan niya tinsong bat mau. Kuna ngamin ni Buboy na daday. Si kami ma'am, stick ti sindame. Kuna nga ni Buboy daday. Tapos ni Mariamat, fried chicken kanaw. Ti sindada daday. Nagsosyal. Okay. Sika nga yan niya tinsong bat mo garaod. Kunak ka na daday. Ma'am, ti sindame ko. Fish fillet di El Niño. Kunak daday. Ispili del ninyo nga. Tuyo daday. Nga. O diba daday? Tuyo at jisinda tayo tatay bigat. Nasosyal ko lang, di awag na daday. Tampay na kami rugurog ka manain. Damag kapay lang dadi ko. Amok lang nga nagipulong kanyam ni ma'am. Ay na, apo, nagipulong ang atal talaga. Nag-chat, anak. Kita chat na. Tanya man hindi ka pinusupwanan niya nararamid mo dyan sa eskwelahan niyan. Ay pinuso po daday kagpaypay sumay. Uy no, apo, wag pay-paiso mga ampaya. Niya man din nararamid mo dyan. Ito nagpa-recite ni ma'am may daday. Kaya nagpa-recite, anya ti dinamag na. Kunana na daday. Magbigay ng hayop o bagay na walang silbi. Kaya nakalala ka jay damag. Anya man tinsong-song ba maun. Kapardas kon angasim mong bat daday kunak na daday. Ni dadik ma'am. Nga, lambay tayong ramraman naman di ta recitation niyaon. Gumangmang nagkumart nagap-apa kayo kin ni mame daday. Gumangmang ko nga ibagbagano ka ni mame ko. Hayop ka, awan ti sarsarbin dito nga balay. Nakadakdakulan ka nga takkel. Kunana daday. Iso nga si kan ating sungbat ko daday. Anak ka lang po.